ako'y ichika ninyo sa nahitabo karon. Sayo kaayo sa buntag, sige gring akong cellphone. Nagduha-duha gyud ko kung ako paning bagon. Kay ang number wala maka-phone box sa akong cellphone. Kay pagkataod-taod nakadawat kog mensahe. Malas kay na off akong cellphone, lubat ang battery. Gidali na ko og charge aron mabasa ang mensahe. Unya kalit ni brown out na wala ang kuryente. Ug sa among tukaran na ay ni hunong nga motor. Ningli ko sa bintana ug giablihan ang door. Nisugat sa kong pananaw ang rider nga nagdala sa parcel nga akong gi-order sa Shopee Lazada. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Dili na ko na madawat kay wa pa ko'y ikabayad. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Nihangyo ko sa rider nga di sa nako dawaton. Kay wala pa gyud ko'y kwarta nga ikabayad karon. Pwede ba ipa-reschedule nako na ugma pohon? Hinaot imo kong hatagan ug laing higayon. Nya nasuko ang rider ug siya nagpagulbul. Patuga ko no kog order ug siya mo'y nahasol. Permi ko no ko mo order sa Shopee ug Lazada. Kunya inig deliveran wala di ay to'y kwarta. Mautongan nagkalalis na hinuon ming duha. Kay mamugos nga ang parcel ipa-receive yun niya. Kunya unsaon ko maningawa man gyud ko'y kwarta. Pwede ba ko nimong taplan ug mabayran ratika? Ang ako ang parcel ipakansel ra. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Dili na ko na madawat kay wa pa ko'y ikabayad. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Oy akong order cancel.